Mayong adlaw sa mga suki nato nga ating paminaw. Kini ang inyong amigo Bench Garcia og welcome sa atong programa nga ang maayong balita para sa tanan. Karon atong iskutan ang dakong papel sa propesiya isip kabahin sa pagpadayag sa Dios sa katawhan. Atong tukion kung unsa kini ka importante alang kanato og sa atong mga anak. Og unsaon nato kini pag kinabuhi sa atong adlaw-adlaw nga pagtuo. Apan sa dili pa kita magsugod, magampo kita aron hingpit nato masabtan ang mensahe sa Dios. Ginoo, among ginaampo ang imong pag-abli sa among hunahuna og kasing-kasing. Hinaot nga ang among pagsabot, madawat namo ang imong kamatuoran, mahitungod sa propesiya. Amen. Ang propesiya usa ka bahin sa kapadayagan sa Dios sa katawhan. Kini naglakip sa mga kasulatan nga mapuslanon alang sa pagtulunan, pagsaway, pagbadlong, o pagmatuto sa pagkamatarong. Sa ikaduhang Timoteo 3:16, giingon, Ikaduhang Timoteo 3:16. Ang tibuok nga kasulatan gibugna sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagtudlo, pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto sa pagkamatarong. kini nagpakita nga ang propesiya dili usa ka misteryo nga dili masabtan. Apan usa ka importante nga bahin sa pulong sa Dios nga nagahatag kanato og giya ug kahayag sa atong dalan. Sa Deuteronomio 29 bersikulo 29 giingon, Ang mga butang nga tinago iya kang Jehova nga atong Dios. Apan ang mga butang nga gipahayag mao ang ato ug sa atong mga anak sa gihapon, aron nga pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong niini nga kasuguan. ang propesiya gidisenyo alang kanato ug sa atong mga anak. Og dili kini usa ka misteryo nga dili masabtan. Kini naghatag og kahayag og giya kanato sa atong kinabuhi. Sa Salmo 119 bersikulo 105 giingon, Ang imong pulong maoy kalamparahan sa akong mga tiil, ug kahayag sa akong alagianan. ug sa ikaduhang Pedro 1:19 giingon, Nakabaton kami niining pulong nga panagna nga hinimo nga may kasiguruhan gayud. Buhatan ninyo nga labing maayo aron sa pagtagad niini. Sama kini sa lampahanan sa dalan sa usa ka mangitngit nga dapit, hangtod nga moabot na ang kabuntagon ug musubang na ang bituon sa kabuntagon sa inyong mga kasing-kasing. ang pagtuon sa propesiya nagdala og panalangin. Sa Revelation 1 verse 1 to 3 giingon, Ang pagpadayag ni Hesukristo nga gihatag sa Dios kaniya sa pagpadayag ngadto sa iyang mga ulipon. Bisan sa mga butang nga kinahanglan mahatabo sa madali. Og gisugo niya og gipaila kini. Pinaagi sa iyang mga manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan, nga mao ang nagpamatuod sa pulong sa Dios. Og sa pagpamatuod ni Kristo bisan sa tanan niya mga butang nga iyang nakita. Bulahan siya nga nagbasa og sila nga nagpatalinghog sa mga pulong sa tagna, nga nagabantay sa mga butang nga nahisulat niini kay haduol na ang panahon. ang pagtuon sa propesiya dili lamang nagahatag kanato og kahibalo bahin sa umaabot, apan nagadala usab og panalangin sa atong kinabuhi. Tungod niini kinahanglan nga masabtan nato ang propesiya aron masayran nato ang atong posisyon sa kasaysayan sa kalibutan ug ang espesyal nga mga buluhaton nga gihatag sa atong Dios alang kanato. Ang propesiya naghatag kanato og pagtuo og giya sa unsaon nato pagkinabuhi sa atong pagtuo taliwala sa kalibutan. Ang pagtuon sa propesiya naghatag kanato og kahayag kung asa kita karon sa dagan sa panahon og unsa ang gikinahanglan nato buhaton isip mga anak sa Dios. Kini maghatag kanato og kusog og inspirasyon sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi og pag-alagad. Mga higala, hinaot nga pinaagi sa atong pagtuon karon, nasabtan nato ang dakong papel sa propesiya isip kabahin sa kapadayagan sa Dios. Ang propesiya dili usa ka misteryo nga dili masabtan, apan usa ka giya o kahayag sa atong kinabuhi. Kini nagdala og panalangin sa tanan niya mga
magtuon ug magkinabuhi niini. Kinahanglan nato nga mapadayonon ang pagtuon sa pulong sa Dios, lakip na ang mga propesiya, aron masabtan nato ang atong posisyon sa kasaysayan sa kalibutan ug ang espesyal nga mga buluhaton nga gihatag sa Dios alang kanato. Magkinabuhi kita nga puno sa pagtuo ug kasalig sa iyang mga saad. Salamat sa inyong pagpaminaw ug ang atong programa karong adlaw hinaot nga kining programa hinaot nga kamo nakadawat sa bag-ong pagsabot ug inspirasyon gikan sa atong pagtuon. Kini si Bench Garcia ug kini ang maayong balita para sa tanan. Hangtod sa sunod natong panag-uban sa samang oras, mabuhay ug mag-ampo kita kanunay. Ayog kalimot mga higala, ang propesiya usa ka kahayag sa atong dalan ug naghatag kanato sa giya sa atong pagtuo. Mag-uban kitag usab sunod nga semana alang sa laing inspirasyon ug pagtulun-an. God bless us all.